ato na pumtunan ang kwan. God, sa kung gapo sa katong miyaging semana ang iyahang ito nga the economy, no? Karon ang iyahan na pong internal characteristic ni God, no? Ang Santissima Trinidad. So mao kani ang paghulagway sa artist kasagaran nato makita. Pero makigsoon, paghulagway lang gini siya sa artist, ha? Dili ni siya inganay gidang dagway sa Santissima Trinidad nga ang atong God the Father na ibungot, na puti ang bungot, si Jesus ang bungot itom, sapos ang Espiritu Santo, ano si tawagan ninyong salapati o kalapati? Salapati. No? So, paghulagway lang ka na siya sa artist para ma-imagine na to. Pero sa tinuod, si God the Father is pure spirit. Walay nakakita yun kung unsa gidagway sa amahan. Ang naalangi nakakita sa dagway sa anak lang yan, si Jesus. Kaya si Jesus misulod sa kalibutan sa mga tao. Pagsulod niya sa kalibutan sa mga tao, siya may kuha o lawas. No? So, mauna, ang Espiritu Santo, dili po na siya sa lapati. Ang pure Spirit, ang Holy Spirit, kung magpakita siya o magpadayag siya sa tao, sahay mo kuha siya o porma sa lahi-lahi nga aspeto. Kalayo, langgam. So, niya kita diri karon dili sa pagkat-on lamang. Niya kita diri sa pagtuon unsaon pagtudlo. So mao ni atong itudlo, no? So naabatay usa lang ka Dios. So klaro, usa lang gid atong Dios. There is only one God. Ingon si God sa Isaiah chapter 44 verse 6. I am the first and I am the last. O luwas nako wa nay laing Ginoo. So usa ra gyud. So bisan pag usa lang atong Ginoo, naa siya'y persona. Pila ka buok persona? Tulo. Matod pa sa mga ubang sikta, kining yung Iglesia ni Cristo na kining yung mga Katoliko, ang ilang Ginoo murag kapi 3 in 1. So, dili nato nagimugna kundi naa ka na sa balaang kasulatan. No? In God, there are 3 divine persons: the Father, the Son, and the Holy Spirit. Anong ghost na? Ang Old English, ang ilang term sa spirit, ghost. Ghost o spirit, parehas na siya. Dili siya ghost nga ng puti o habol nga. So, spirit sa Old English, parehas na siya sa ghost. So, lawom-lawom na tagamay. Kini bang tagsa-tagsa ka persona sa atong Dios? Nagkalahi-lahi ba yun ni sila? Meaning, ang amahan lahi ba yun sa anak? Ang anak lahi ba yun sa amahan? Ang Espiritu Santo lahi ba yun sa anak? Or sila maula na, nag-ilis-ilis lang ngalan? Nag-ilis-ilis lang ba lang ngalan? O nag-showbiz-showbiz lang ba nilahan? Palibog-libogon lang tayo nga, oops, anak ko karon, oops, Espiritu Santo ko karon, no? Sila lang biyaga po niya nag-ilis-ilis lang ngalan, nagbalin-balin lang porma, o ang amahan lahi gyud sa anak, ang anak lahi gyud sa amahan o Espiritu Santo. Sa may tubag, are really distinct from one another?
Naagid ba sila'y pagka kinaiya? Naagid ba sila'y ilahag yun? Nga kaugalingon nga pagkapersona? Ang tubag is yes. O, kabalo na ko sa inyong inuna. Ala, ano nagtulo na itong Diyos? Ano eh? Sige lang. Padayan ta. Moni ang picture gikan ni sa may Catholic faith sa kay Bishop Muro. No? Ang anak, dili mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, dili mao ang anak. Lahi yun siya. Ang muna yung pinakadindot na drawing ang inyong pwede kopyahon kung mag-lecture mo. Okay? Ang amahan is not the Son. The Father is not the Holy Spirit. Lahi yun sila. But, diya nga matingala, sila dili parihas, pero sila tanan usa ka Dios. God is not, Son is not the Father, but Son is God. The Father is God, the Holy Spirit is God. And then they are one. Giunsa man in tao na, Brad, mabuang ko na, ay na nagpalimgi, kaya mabuang yung ka. Lahi sila, pero usa lang sila. Ayaw na lang yun, kaya mabuto ang imong utok na misteryo sa pagtuo. Masabtan na to gamay, pero dili hingpit matugkad. Mayon nga kag misteryo sa pagtuo, wala na pasabot nga dili masabtan. Masabtan na. Gamay. Pwede puglawom, pero di yun matugkad. Basig maparehos mo ni San Agustin, no? So, medyo na nadungag-dungagan kamay atong paghibalo sa Santísima Trinidad. No? Kayo magtudlo ta sa mga bata, mga atong itudlo. Mahal na Espiritu Santo, tulo na, muna na. So, muna nagkalahi-lahi na sila. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John chapter 1. So sa sinugdanan ko, no, naana ang pulong. Yakin sa maning pulong. Si Jesus, di ba? Kabalo ta si Jesus na. O ang pulong, kauban sa Ginoo. O, kauban sa samahan di ay. O ang pulong, Ginoo. Na, kung mubo kag pangisip, duha ang Ginoo. Kay kauban sa Ginoo niya ang pulong Ginoo sab. Na, niya, tapos may ay duha ang Ginoo. Tapos mabasa na to sa Isaiah nga usa lang ko. Di ko pwedeng duha wa na laing Ginoo. Usa man eh. Mo nang nakadindot mi son nga natay simbahan. Nga nakita yung mga church fathers nga kabalo kung unsay gipasabot sa mga original nga nagsulat nini, kung unsay ilang ipasabot. So dili na kita magkabuang-buang una-una para magpalitik na diha. Kay watay panahon. No, kay bisita sa pagdaro, bisita sa pagbay pagsikat-sikat, bisita sa pagtrabaho, pagkaon sa atong mga anak. No, kung kada usa na to basa Bible magpalitik para sa ginabuhat sa uban, nakabuang na. Bago lang na ay born again nga pastor, hapit mamatay, hapit ikaon sa leon. Kay gisudlan kuno siya sa Espiritu Santo, gihagit niya ang duha ka leon, gisulong niya, kay naapon niya ang gawom sa Ginoo. Niya gitabangan siya, hapit siya matay. Kay sa pagsabot niya nga na kuno kay itagaan kuno kita o pagdumala sa mga kahayupan, we given dominion. So andin sayon ka pagsabot. So nakita simbahan nga nag-interpret o nagpasabot, naghatag og kahulugan niini unsaon ang sakto nga pag harmonious nga pagsabot kinatibuk-an. So kung ikaw ang basa mabuang ka, ang Ginoo, ang pulong Dios, una uban niya ang Dios ug ang unsa na ni tulunan Dios. Pero makasalig kita ang atong Dios usa lang yun. Og ang Ginoo Hesus nagsulti dito kay sa Juan kapitulo 15 nga bahin kani siya sa Espiritu Santo. When the advocate has come, whom I will send, ipadala nako ang advocate, meaning ipadala nako ang Espiritu Santo gikan sa Amahan. O ang Espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan, magasaksi.
bahin kanako. Okay. So, mga ison, akong pag-explain sa Holy Spirit, no? Ang anak, question, gigama ba siya sa amahan, ang anak? Gigama ba si Jesus sa amahan? Gihimo ba siya? Si Jesus sa amahan? Yes, no? Gihimo ba siya? Okay. Ang saktong tubag, wala. Muna nga ngayon, mag-amputa. Jesus, begotten, not made. Begotten, may gula. Wala na siya gihimo sa Ginoo. Kaya kung himuon na siya, hindi na sila usa. Duha na sila. Amen? Nganong migawas man ang anak? Okay? Nganong migawas man ang anak? Nganong migawa man siya? Kung maglibog mong sabot, ingani na lang. Naamoy sa amin nga dako sa balay, di ba? Naamoy sa amin. Pag atubang ninyo sa amin, gihimo ba ninyo ang imong refleksyon? Wala. Naano na siya daan? Dungan na ang imong refleksyon na ana na nimo. Si Jesus is just like a reflection of the Father. Okay? Is the reflection of the Father. Ang Ginoo nakaila sa iyang kagalingon. Ug pag ila niya sa iyang kagalingon, mauna ang resulta. So, imagine nimo ang reflection nimo ni gawas sa amin. Ug naay kinabuhi. Mo na siya. So, dili na ingon nga kausa lang ka mohimo og refleksyon, di ba? Kanunay, naagin nimo ang imong refleksyon. Di gina mawala ang imong refleksyon. Kanunay. So, parehas po na sa anak. Dili na ingon nga kaniadto sa unang panahon si ang Ginoo mihimo og anak. No. Kanunay siyang miila sa iyang kagalingon, kanunay siyang ang iyang refleksyon si Jesus Christ. Now, paano ang Espiritu Santo? Asa man ang Espiritu Santo? Question, inyo bang mahal ang inyong kagalingon? Imong mahal ang imong kagalingon. Kaya kung dili nimo mahal ang imong kagalingon, di ka makaon. No? Inyo imong kagalingon, sus, kapoy kay ka. Trabaho. Palit pa Jollibee. Kaon po. Okay. Kaon po ka. Narbaho ko ka. Palami pa na yung dila. Kaon ka. Meaning, mahalin mo yung kagalingon. Katulgo na kay kadung. Tulog na dong. No, so, mo na yung pagmahal sa itong kagalingon. So, ang Ginoo, mahal niya ang iyang kagalingon. Si Jesus, ang iyang refleksyon. Kailan siya sa iyang kagalingon. Ang gugma sa amahan sa anak, ug ang anak nahigugma pud sa amahan. Ug ang inang panagbayloanay sa gugma. Ang panagbayloanay na sa gugma hilabihan ka-intense. Nga kini may resulta og usa ka persona. O mao ang Espiritu Santo. May resulta ang Espiritu Santo tungod sa gugma. So mao na nga ang Holy Spirit gitawag siya Spirit of Love. Okay? So, pero dili na ingon nga nahimo siya. Naana na daan. Kay dungan na tanan. Pareho sa kalayo. Pagsiga sa kalayo, asay nauna? Ang dagway nga kalayo, ang kainit sa kalayo, o ang kahayag sa kalayo? Dungan. Pagsiga na, pagkita ni mo sa dagway sa kalayo, hayag na po na siya. Pag humanghayag niya, init po na siya. Di na ingon nga, pagsisiga niya, taon pa na mo init na diretso. Pagsiga na niya, makita na yung limong dagway sa kalayo. O hayag mo na siya. Dunga na. So kung maghatag mo explanation sa mga estudyante ninyo, pwede niyo na kuha ng explanation, kalayo. Tulo, kabuok, iyang karakteristik, panagway, kahayag, o kainit.
ang kainit dili kahayag, di ba? Kaya naman, lahi gid ang kainit, ang kahayag. Kaya ang kahayag, bisag tuwa ditong kandila, naa ka dire, talikod ka, wa kay mabatsyag ang init. Pero kita nimo hayag, talikod ka. So lahi gid ang kahayag. Magpiyong ka, wa kay makita ka kahayag, pero hikapa, init. Oh. So, lahi gid ang kainit, pero usa lang ka kalayo. Wa? O diha nato makita sa Biblia nga ang Ginoo moingon ang Iglesia ni Cristo, dili gina ang Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, Mormons, di na sila motuo og tulo ka persona sa Ginoo. Si Jesus lahi gina siya. Para nga sa Iglesia ni Cristo, si Jesus mura lang propeta, no? Mas labaw pa ang anghel kay Jesus. Mas labaw pa si Felix Manalo kuno anghel man, mas labaw pa siya kay Jesus. Sakto na, bro? Ang Saksi ni Jehovah, si Jesus ubos nga Ginoo pero ubos, no? Mormons di pud mo to. So kay nagsulay-sulay man sila og interpret sa Bible nga sila, no? Yeah, sayop-sayop. Pero makita nato sa Bible nga ang Ginoo nagsulti gyud nga tulo gyud ka persona diha. Ingon siya, panglakaw kamo, no? Og maghimo kamo og mga gitutunan sa tanang nasod, tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Klaro kayo? Now, kung bawal pa ni, kay moingon siya, usa lang ang Dios, iyang gisungag ang iyang kaugalingong pulong. Gisungag sa Ginoo ang iyang pulong. Ingon ka, usara. Tapos, hisgot lang yung tulo. Gihisgot niya ng tulo, kay kabalo siya, nga kining tulo, usara. So, sakto yun ang pagtulo ng Simbahang Katoliko. Okay? Kinsay nagbarog ang mga born again, kani mga UCCP, mga Pentecostal, katuo po na sila nga usa ka Dios, tulo ka persona. Pero asa man nagikan nga pagtulunan, pasalamat sila nagibaruga na sa mga theologians kaniadtong panahon na sa atong mga church father, no? Ang kinsa may una nga migamit sa pulong Trinity, di ba si Tertullian? Si Tertullian usa ka Katoliko nga church father. Tuig unsa kani? Bro? 300 wa pa'y protestante ato. Ang unang protestante may gawas 1512. 300 years Holy Trinity ang mi-interpret sa scripture nga kung kita-kita lang biya, no? Kung ako lay pasagdan nga walay simbahan, kung ako mobasa ron sa Bible, kung ako lang mo-interpret lang yun ako nga ang tulog yun atong Diyos. Di ko makayo nga usaran Diyos, malibog yun ko. Pasalamat sa pag-iya sa simbahan. Okay. Ang unang persona mao ang Amahan. Okay? So, atong girepirado nato sa Amahan ang buhat sa universo, the creation, no? So mo na nga gi-attribute nato sa Amahan ang creation. He is the creator. Attribute, no? Appropriate, mga pulong sa kwana, theology. Ang ikaduhang persona mao ang anak, si Jesus. Okay, sa di pa ko malimot, si Jesus, sa wala pa siya moari sa kalibutan, Espiritu siya. Amen? Ang atong God is pure spirit. Okay. Karon, may kari si Jesus sa kalibutan. Kano sa siya may kari?
tuig zero. Kaya ang panahon gikuan man, gibase man sa Ginoo kano siya niabot. Zero. Diha na karon ni base ang atong edad. Kung ako natao ko 1974, meaning 1974 years ang milabay gikan pagkatao ni Kristo. Si Kristo ni kare sa tuig zero. Okay, si Moises nabuhi diha dapit sa mga 1,500 years BC, before Christ. Okay. So zero si Jesus. No? So sa wala pa niabot si Jesus sa kalibutan, espiritu siya. Sa panahon nga ni Ari siya, may kuha siya o wala na siya mingon nga may sakay lang ha. Wala siya may sakay lang sa usa ka tawo nga gigamit lang niya nga murag trapo tapos gibiyaan. Iyang yun ang mihiusag yun ang ikaduhang persona sa usa ka tawo nga naay lawas ug naay kalag. Kuha niya? Naay lawas ug naay kalag. Dili na ang uban ang pagsabot nila lawas ni ang kalag ni Kristo ang gigamit, no? Lawas o kalag sa usa ka tawo nga si Jesus o miipon ay ikaduhang persona niini nga pagkatao. So ang pagkadios niya miipon sa lawas, miipon sa iyang kalag. Okay. Question. Namatay si Kristo. Nabanhaw. Misaka sa langit. Nibalik ba siya pagka-espiritu? Espiritu siya may kare. Pagsaka niya sa langit, nibalik ba siya pagka-espiritu? Wala. May kare siya ng espiritu. Pagsaka niya sa langit, dala na niya ang iyang lawas. Ha? Daghang wala kabaluan na. Dala niya ang iyang lawas. Pagsaka niya sa langit. Mao gani karon nga si Kristo ang unang tawo nga nakadala na sa iyang lawas. Siya mo'y atong mo na'y panigingnan. Naglingkod sa too sa iyang amahan. Ningon tong anak, kuyaw na ini si ang Ginoo tayo, no? Nga naman, paghimo niya sa kalibutan, giwalhan raman. Ano naman? Anong giwalhan naman, kabalamang ka? Imagine, gilingkuran ko ni Jesus ang iyang toong kamot. Gilingkuran, so giwalhan na lang. So, kinsay kaduha nga tawo nga misaka sa langit uban ang lawas. Mama Mary. So dili lang kalag ang misaka sa langit, apel ang lawas. Pero lawas ni nga dili ordinaryo nga lawas ha. Glorified body. Okay? Now, kaniadto ang Holy Trinity walay nasagol nga lawas. Pero karon na si Jesus tuwa na dito bilang tawo at the same time Ginoo. So mo nga na pangutana mga igsoon, gamay lang na trivia. Muna among ginalisan karon sa safety. Si Jesus namatay wala? Namatay. So muna yung pangutana. Si Jesus Ginoo dili. Oh, meaning namatay ang Ginoo. Pagkamatay ni Jesus, pangutana, giunsa man, pinamatay man si Jesus, namatay ang Ginoo, diba natay termino nga, namatay ang Ginoo. Hoy, ayaw mong laag-laag. Sabado di Gloria karon patay ang Ginoo. Mga termino di ba? So, namatay ang Ginoo. Kinsa may nagsustener sa kalibutan? Ha? Kinsay nagsustener sa kalibutan? Ha? Kinsay nagsustener sa kalibutan kung namatay man ang Ginoo? Kinsa? Father o Holy Spirit.
Kaya namatay naman ng Ginoo. Okay. Actually, mga igsoon, dili na siya sakto nga tubag, no? Because tawagan na modalism na siya, no? Modalism, baligibahin nato ang amahan sa anak, anak sa Espiritu Santo. Dili na siya pwede mabahin kay silang tolo, usa, nahiusa gina. Sila pwede mo yan. Actually, gamay, mubo lang ako para lang magitik ang inyong mga theological minds, no? Si Jesus namatay, pagka kung mamatay ang tao, sa may tao gani, mubulag ang imong lawas sa kalag. Mo na yung kamatayan, mubulag ang kalag. Basta ganit, mubulag ang imong kalag sa imong lawas, patay ka. No? Mubulag ng kadiyot sa astral projection sa mga kulto. Pero kung mubulag ng dugay, yun, patay na ka. No? Mubulag ka niya imong lawas sa imong kalag, patay na ka. Okay. Pagka matay ni Jesus, pila siya kaadlaw na matay? 3. Pero basically, 3 sa pag-counting sa people of Hebrew. So, consider 3 kaadlaw. Kung natin ituuhan, no? So, ang kalag ni Jesus, asa man niya ito pagkamatay niya? Dito sa limbus patrum, sa inferos, muna he descended into the dead. Ang ihang patayng lawas asaman na dito sa lubganan. Ang ihang kalag tuwa dito nagwali sa mayong balita dito sa limbus of the fathers, no? Og dito niya giwali ang mayong balita og giablihan niya ang langit. Okay. Ang pagka-Dios niya, si Jesus 100% God, di ba? O 100% man. Okay. Ang iyang pagka-Dios, nahiusag, bisag patay siya, nahiusag yapon sa iyang lawas, o nahiusa sa dito sa iyang kalag nga tuwa sa limbos. So napikas, nabahin ang iyang lawas. So mauna siya maigsoon ang ginatawag nga kamatayon. So literally, pwede na itong masultig yun ang Ginoo, naka-experience siya og kamatayon, panagbulag sa iyang lawas o kalag. Pero kanang mga igsoon, ayaw mo kahadlok anang kamatayon nga pulong, kay bisan kinsay namatay, ang una, ikaduha, ikatulong persona. Ay ikaduhang persona namatay. Pero bisan pa siyang namatay, wala siya miundang sa pagkaanaa. Kuha na niya? Bisan pag namatay siya, gamhanan gihapon siya. Bisan pag namatay siya, anaa gihapon siya. Di ba? Kaya ang uban manggod masayop sa pagsabot. Abi nila, ang Diyos di pwede matay. Matay siya, kinsa naman lang ito yung nagsustain sa kalibutan. No, naa gihapon siya. Gamhanan gihapon siya, bisag patay siya. Naka-experience na siya sa panagbuwag, sa kalag, o sa iyang lawas. Ang Espiritu Santo mo'y ikatulong nga persona sa Santissima Trinidad. O siya mo'y gi-assign o gi-attribute kaniya, appropriate niya ang pagpabalaan, sanctification. Ang anak, siya mo'y redemption, pagtubos sa pinsaya. No? So, the Father is the Creator, the Son is the Redeemer, and the Holy Spirit is the Sanctifier. Okay. Natay tayo gustong klarohon. Wala nagpasabot mga igsoon nga kay atong gitagaan og titulo ang amahan nga siya mo'y magbubuhat, meaning siya ra gyud ang nagbuhat. Buhat kini sa tulo. Wala po na nagpasabot kay ang titulo nato sa anak manunubos, siya lang yun ang nagtubos. Ang tulo ang nagtubos. O ang nagapabalaan ka nato, dili lang kay ana ang Espiritu Santo, ang tulo. Morning prinsipyo mga igsoon nga inyong dili malimtan. Unsay buhat sa usa, buhat sa tulo. Umpat man eh. Buhat sa usa, buhat sa tulo. O dili nimo sila pwedeng buwagon. Amen?
Kung asa ang usa, naa ang tulo. Okay? Parehas anang ginatawag nga sanctifying grace. Kano mo ingon San Pablo? Wala ba mo kabalo nga kamo templo sa Espiritu Santo? You are temple of the Holy Spirit. Puloyan kamo inyong lawas, puloyan sa Espiritu Santo. Wala nga nagpasabot may ison nga Espiritu Santo lang ang kapuyo kanimo. Kung naan nimo ang grasyang pagkasantos, makasantos, nagpuyo kanimo ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Shortcut lang na nga pagsulti. Kuha? Naaba sila mas labaw nilang tulo? Mas labaw ba ang Amahan sa Anak o sa Espiritu Santo? Are they equal or are they not equal? Yes. They are equal. So mga makaingon ka, so mali nga topic, Holy Trinity, kabalo naman ta ni grade 1 pa man ta, pero ang uban malimot, no? Mga malibog pa sa itudlo nila. Equal na siya. Kay ngano hantud karon naapag yapoy manudlo nga kamahanan gyud ang kuan, ang Amahan sa Anak. No. Kay kung naay labaw nila, dili na sila usa. Tulo na sila. Okay. O asay na una o gawas ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Walay na una, dungan na sila, ha? Muna, so muna imo itudlo. Dungan o walay mas labaw. Unsaon nato kuno pagpadayag ang atong pagtuo sa Santissima Trinidad? Mapadayag nato ni pinaagi sa atong pagpanguros. Kada panguros nato, makadawat kitag indulhensiya. Kabalo mo na? Makadawat tag indulhensiya kada panguros. O kada panguros nato, kung sa to'y sulti ni Father Sikia Bradwindel, kada panguros nato, mo karatil og dagan ang yawa kada panguros nato. So, nindot gid pod nga Father Rizal. Uban manguros kay pinadali paspas wa nang sabot, no? O kada tuslog ninyo diha bendita sa simbahan, kada panguros ninyo diha naapod mo'y madawat nga indulhensiya kuan. So kada tuslog ninyo sa tubig sa simbahan, mas maayo na nga inyong hunamdumon nga inyong gibag-o ang inyong baptismal promise nga kamo naluwas pinaagi sa tubig, inyong bunyag. Hinunman niyo yung inyong bunyag kada tuslog ninyo diha. O atong mapadayag ng atong pagtuo sa Santissima Trinidad, kada ampo nato og glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Simple lang, no? Ampo. So, lakaw-lakaw ka, glory be to the Father, glory be to the Son, and glory be to the Holy Spirit. Meaning na, himayaon ang Amahan, himayaon ang Anak, himayaon ang Espiritu Santo. Ang kapistahan sa Trinity Sunday is ang sunod nga Domingo paghuman sa Pentecostes. Ang Pentecostes, kano sa gani? Na pagkabanhaw, Easter. Gikan pagkabanhaw, pila ka adlaw hantod Pentecostes. Pinte means 55. 50 ka adlaw gikan pagkabanhaw, Pentecostes. Pagkasunod na, Domingo is Trinity Sunday. Kano sa kanya ang Divine Mercy Sunday? Sunod na Domingo, paghuman sa Easter Sunday. So, muna nga, tanan nga sakramento, mabantayan ninyo, tanan nga sakramento, i-administer, pinagamit ang Santissima Trinidad kanunay. Ginatawag kanunay ang ilang mga ngalan. O sa atong kamatayon, kung kita magdawat o sa talana, no? Gina-comfort pud kita. Kung saan yung comfort sa Bisaya? Alam-alaman? Alam-alaman ta sa pulong nga
even though you have sinned, He has not denied the Father, the Son, and the Holy Spirit. Muna isultis pare sa ito. Huh? So, mubo lang ka to ang pa, no? So, mubo man to, dumagan pa na to gamay lang about creation. Naasa lang tataman. Creation. Magbubuhat. So, siya ang naghimo sa tanan. No? Isulti lang niya ang pulong o nahimo ang tanan. Pila ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalibutan? Ang gisulti sa Biblia, unom. O sa ikapito nga adlaw, siya may pahuway. Okay. Sa Hebreo, mga igsoon, ang pulong nga day, daghan na siyang meaning. Pwede na siyang adlaw, pwede na siyang simana, pwede na siyang bulan, o pwede na siyang century. Kung saan na century? Di na siya tuna, ha? Century is 100 years. Okay? Or any indefinite period of time sa Hebreo. So, mga igsoon, ang simbahan walay gisulti nga pinal bahin kung pila ka adlaw ang paghimo sa Ginoo sa kalibutan. Pwede ka naakitay kagawasan. Pwede kitang mutuo sa gitudlo sa science nga pila ka million of years, no? Ang kalibutan gihimo sa Ginoo o hinay-hinay sa pila ka milyon. Pwede, di ka makasala. Pwede po ka mutuo nga unom ra gyud ka adlaw. Ikaw na'y bahala. Ikaw na'y magbalanse. Pero ang simbahan able ang pultahan niya nga ikaw magbana-bana kung sa imutuhan. Basta ang importante tuohan nimo nga ang tanan nagikan sa Ginoo. Og dili ingon nga nag-evolusyon lang ni nga may plano ang Ginoo nga nagtsambahan lang mo na imong dagway, no? Nga Parasto kay Juan, dili lagi ang Ginoo lagi naghimo nato, dili lagi na tinuod. Ningon ng maestra nga kuan yun, sa unggoy kita nagikan. No, sa unggoy kita nagikan. Ingon butong isa, wa man ta nagsuot ng hisgot bahin sa imong pamilya. Okay. So, atong i-summarize, no? Sa unang adlaw, ang Ginoo naghimo sa gibahin niya ang kahayag ug ngit-ngit. So, sa unang adlaw, nahimo na niya ang time, day of night, gi-separate na niya ang day of night, no? Tapos second, ibuwag niya ang yuta sa sa tubig, katulong adlaw na grass, trees, no? Tapos ikaw pag-adlaw, sun, moon, stars, o ang mga season, mga panahon, winter, summer, seasons, fish, birds, ikaw nung adlaw, animals, ug man. 7, nagpahuway siya. So, unsa may atong makatunan ani? Ang Ginoo naghimo siya og panahon, no? Naghimo siya og oras, time. Actually, according sa Bible scholars, igsoon, ang paghimo sa Ginoo sa kalibutan gihulagway kini sama sa usa ka templo. Usa ang nganong gihimo niya ang kalibutan, no? Ang pag-design niya kung iyon sa niya paghimo ang kalibutan, design pinaagi sa templo.
Meaning, nakasintro ang pagbuhat sa Ginoo sa templo. Meaning, sa pagsimbahan, nga siya simbahon nato. Mao kanina ang igsoon nga matingala kang anong bugat kayo ang kasuguan kanang ikatulong sugo nga imong unsa ang ikatulong sugo sa Bisaya? Hinumdumi ang adlaw inyong papahuway. Nganong bugat kay na? Because sa pagbuhat palandaan sa kalibutan, mauna na yung utok sa Ginoo, mauna na yung gihuna-una. Gibase kini sa templo. O tanawa, pagbuhat niya sa mga panahon, seasons, no? Pagbuhat niya sa season, sa Hebreo, ang termino ng seasons, Moed. So, ang Moed, ang meaning actually sa Hebreo na liturgical seasons. Gitudloan na tagadaan sa Ginoo, ginatagaan na tagadaan sa Ginoo idea, kanang ibahin-bahin niya ang panahon, mga panahon, para katultol ta kung kanus sa tama, simba kaniya, mo worship kaniya. So, bisan pa sa Old Testament na may mga liturgical seasons. No? Tapos, sa pa ito makita niya, pinakaulahi ang tao, gibuhat. Nga naman, giandam sa, meaning, special na. Giandam niya ang tanan, gihimo niya ang mga kahayupan, tubig, para naatay magamit. No? Wala niya gihimo na, dari tao, tapos ayha pa. Giandam sa niya tanan. Okay, ready na tanan? Okay mo na tagtao. So, kining universo, nga mo yung taglapad, mangkaya ng universo, ang Earth, na-address to nga. Ngayon sa pa may pulusan ng ubang mga planets. Tanan ng mga Milky Way, tanan ng mga constellation. Kana sila tanan, kinahanglanon na sila para sa survival sa Earth. Ha? Dili na yung himo-himo na ng mga planet-planet diya para walay kapuslanan. Ang pulos ana nga para ang iyahang solar system, ang iyahang balance, meaning ang center of the universe is the Earth. Tanan na sila magtinabangay para makasurvive ang Earth. O sa ikapikto kaadlaw ang Ginoo may pahuway. May pahuway man ganang Ginoo, kita dili pa. No? So, kanus miundang ang ikaunom nga adlaw. Pagkahimo niya kay Adan. Diba? O meaning, karong gikan sa paghimo sa Ginoo kay Adan, hantod karon kabahin kani sa ikapito nga adlaw. Kuha niya? Wala pa mahuman ang ikapito nga adlaw. Mahuman ang ikapito nga adlaw sa katapusan sa kalibutan. Gikan paghimo sa Ginoo kay Adan, nagsugod na ikapito nga adlaw, hantod karon kabahin kini sa ikapito nga adlaw. Wala ito mabasa niya. Sa may Catholic faith niya. Thus, the seventh day is still going on. No? For the Holy Scripture says that only that day God rested and that He ceased to create new kinds of things. So, paghuman niyang buhat kay Adan o kay iba, wa na siya gibuhat pang mga bag-o nga mga butang. Dito na human ang iyang pagbuhat. So, ayaw mo una-una nga basing 20 years from now, na napoy bagong maabot ilipante nga 5 ang tiil. Maghimo na po ng Ginoo. No? Ang paghimo niya, dito na taman. Wala na bagong mga binuhat. Unsa pa yato makita? Kung mabasa ninyo ang Exodo, ikumpara nimo ang Genesis sa Exodo, makita nimo nga ang paghulagway sa Ginoo sa kinaiyahan, no, sama sa templo, no? So unsa man ang atong makuha nga lesson para sa sa pagbasa natong Genesis. Kinsa may nakabasa diri Genesis? Nakabasa na mo Genesis? Magalibog inyong ulo sa mga termino, no? Kanang Genesis naa na siya spiritual nga pagpadayag.
Dili na sa inyo gitudloan kita kung iyon sa paghimo ang kalibutan. Kung dili na siya meaning. Ang meaning ana is ang pagsimba sa Ginoo. Nga ang paghimo is a temple. So, una sa tanan, ang tao na ay 5 ka tuyo ang Ginoo sa tao. Pagiging anak, ikaduha, sonship, ikaduha, pagkapare, pagkapropeta, pagkahari, o pagka-bridegroom. Makita nato na tanan sa Genesis. Bumabasa nato sa Genesis chapter 5, verse 3. Di ba, kabantay mo nga nasulti ang Ginoo, Adam was created in the image and likeness. Kabasa na mo, anak? Kadong mo? Image and likeness. Kung saan may pasabot na ng image and likeness? Kung saan meaning na gihimo kita sa binisayang sa image and likeness? Na dagway. Image and likeness. So, mahibawan ninyo meaning na kung basahan ninyo ang chapter 5, verse 3. Ngayon, when Adam had lived 130 years, 130 years na grabe, no? Nanganak siya. He became the father of a son in his own likeness after his image, named Seth. Anak. Pag 130 years old niya, nanganak siya ng nag-Seth. Kung siya tawag sa pulong sa Biblia, image and likeness. So meaning, ang kasagahulugan sa pulong ng igsoon nga image and likeness, being son, anak. So, gitawag kita sa Ginoo nga, himo kita sa iyang panagwa, image and likeness. Meaning, ang tuyo din sa Ginoo nga, mahimo kita iyang sons and daughters. Muna yung mensahe sa Genesis. Okay? So, ang next na mensahe sa Genesis ng igsoon is mabasa na to. Gisulti dire. Gitugyanan si Adan nga mag-serve o magbantay. No? To till and to keep it. Sa Genesis to, mabasa na to. Iyahang serbisyuhan ang Garden of, sa Garden of Eden. No? Garden of Eden. Isultihan siya, bantayan niya o iyang atimanon. Kanang bantayan mga igsoon nga pulong o atimanon, no? Guard and serve, talagsa na nimo na mabasa sa Bible. Mabasa nimo na sa Bible otro dito sa Leviticus. Kung sa'yo mabasa sa Leviticus, trabaho ka na sa mga pare. Nga ang templo, bantayan o serbisyuhan. Nganong gigamit mo na dito kay Adan? Meaning si Adan, dili lang kay anak, usasab siya kapare. So, diyan niyo makita mga igsoon nga ang paghimo sa Ginoo sa kalibutan, ang plano niya may pagsimba kaniya. Next, si Adan gisultihan nga ikaw tugyanan to have dominion over the animals. Ano yung meaning sa dominion? Dominar? Ikaw ay magmando. Okay. So gitagaan sa otoridad sa pagmando sa tanang mga kahayupan. Kung sa lawan po ng simbolo sa pagkahari. No? Next is unsay gisugo sa Ginoo kaniya. Ngalanan niya ang tanang hayop. Okay? Ngalanan niya ang tanang hayop. Ikaw ang uning dagway niya, iro ka. Iring. So si Adan ang nangalan sa mga hayop. So, kinsa may pwede magngalan? Ang naghimo. Pero si Adan gitagaan si otoridad sa pagngalan. Ginoo ang dapat mo hangalan, pero si Adan ngalan. Meaning, representante siya sa Ginoo
O siya ang nagsulti sa pulong sa Ginoo nga dapat ang Ginoo musulti. Simbolo sa pagka-propeta. Ha? Simbolo sa iyang pagkahari, pagkahapari, pagka-propeta. O paghuman, di ba nangita ang Ginoo partner niya? Nigawas siya iba. Paggawas ni iba, niyon sa minitabo kaya dahil paggawas ni iba. Mikalit lang og himo og balak. Balak nun kundi si Adan. Mikalit siya og kung sino yung sulti nga balak. Kaya siya, bukog gikan sa akong bukog, unod sa akong kagalingong unod. She shall be called woman because she was taken out from man. So, napunay kahulugan, napunay meaning. Sa wa pa magawa sa iba, si Adan, ano na, hiro, tabili, baboy, ano na. Paggawas sa mabay, may kalit lang siya balak. Kung sa may ipagawa sa balaang tigsulat, kung sa gusto niya ipakita. Nga ang babae is the highest point of creation of God. So, dili yung ipag-ihimo ang babae para sulugoon lang sa lalaki na made niya. Kung dili, the woman brings out the best of the woman. Because before, bantay ka, so, malangalan lang siya, pero pagawas, nakakumpos sa siyang poem. So, sa may purpose na the man is the bridegroom. Usa siya ka bridegroom. So, puros ni tanan mga kinaiya ni Kristo. Bridegroom, firstborn son, priest, prophet, o king. Sa Genesis pa lang, sa creation, daghan ng kamapulitan. Unsay purpose anay bridegroom, priest, prophet, king, o son, atong isgutan next week. Iwala tayo panahon. Nindot ang iyong mga meaning. Okay? So, napakita 5 minutes to share